Kumusta mga kusgan, mga bright? Welcome sa ato ang channel Uncle Kusgan. For this review, ang ato ang i-review karon ang Derrick Rose Son of Chi Volume 2. Okay? So mo ni ato ang tanawon karon. Bago ta magsugod, kung wala pa mo naka-like o subscribe sa ato ang channel, please subscribe our channel guys. Okay? For more videos upload. Okay. So muna yung box sa Son of Chi Volume 2. Diha na logo sa Adidas. Okay. Na dari marka Son of Chi. Son of Chicago. So si Derrick Rose bisag hinay na siya guys, pero ang iyang mga sapatos gihapon nagsige gihapon nagkapadindot. Nindot kayo ang iyang mga sapatos. Mao ni naong sa tuang Derrick Rose Volume 2. Color ani kay blue. So, blue siya. Atong i-review. Una, magsugod ta diriya sa iyahang kilid. Diri sa iyahang materials nga gamit kuan siya combination sa net and cloth materials. Pumayo siya pagka tirada. Siya daghang mga stitches. But siya purpose na nagabalod-balod ba na. No? Dala na siguro na siyang design. Naay naka untap sa iyang cloth na ay tawagan ning Ruby Rice nga gisapaw. Gidubol siya para mas ligon no. Sa Adidas guys, nindot gyapon kayo. Mo na yang logo, yang tang logo ni Derrick Rose. Diri same materials ang gamit. Diri ta sa iyang tang, dako kay yang tang guys. But ako siguro nagtang kanang tiil diri dapat entrada si Diros kay dagko yun ang iyang kuan. Kita ko atong nabo ko di Son of Chi 1 dako gyapon. So, ano ito yung insole, nipis lang, same sa mga ordinary nga insole, nakatadtad gyapon tahi guys, tadtad gyapon nagtahi, basta-basta. So diri ako napansin, diri siyang tikod dapit na isapaw, no? So mas relax mong tikod ani dili yung mapalot kung nipis ni mo medyas baga po siya pum diri dapita so diri pum gyapon baga no nya gaan kayo guys, gaan kayo ni Diros, gaan kayo. So sa iyang midsole ay new logo sa Adidas. Trivia lang po guys, ang kanading Puma o Adidas no kay isa ra din naka-company sa una magsuon yan ang sipak din ni Adidas guys. So kung napansin mo kining mga logo sa Adidas mura gyapon tiil sa Puma no, mga mark sa kanang Puma. Kaya ang sindanan din nila kauban din sila Puma jud sila sa una. Una day ang Puma kay sa Adidas. Trivia. Sa likod may marka Rose. Diri yang famous logo sa Diros. Tapos diri Bounce marka. Tapos iyang outer sole ang gigamit kay gum sole guys. Gum-sole. Pilit and spiky kayo ba sa gum sole gani Adidas gum sole. Pati dyan ni pagka hinduta guys. Pilit sa tanang pilit, saba sa tanang saba. So gaan kaayo siya. Lami kay sa tiil siguro kung gumawa ni dagan-dagan niyo. Puna ko ni na-try kay pukoy tayo magdagandagan dun. So diri gihapon ni Ruby Rice. Tanaw tong isa. Same lang. Wala mga nadungang mga bagong detalye. Manay na ako sa Diros guys. Attract kay na siya Suto ni mo na dagandagan ka labi na gabi Attract kay na siya guys. Kaingon jud kag murahan ako si Diros ani.
Saba-saba din ka sa court. Balag og bangko. So kato lang mao lang to ato ang review sa ato ang D Rose Son of Chi. Kung nagustuhan nimo ang atong content, ang ato ang gi-review, paki-like and subscribe sa atong channel Uncle Kusgan. Kato lang guys, daghang salamat.